Maayong adlaw ug welcome sa Umani Inday. Kung bago pa lang mo sa among channel, click on subscribe and the notification bell para ma-notify mo sa mga umaabot ato nga mga videos. So welcome sa part 2 sa atong Don't Panic, It's Organic series. So nganong Don't Panic and Organic series man. It's actually because most of us mahadlok ta kita kayo mo consider sa pag-farming or urban farming tungod kay mugasto man gyud ta. Kasagaran nga mga thinking is mugasto ka of course fertilizer. Mahal-mahal ang fertilizer karon and it's not everywhere or not all people has access to fertilizer. Siguro kung sweto ka matugpulon, kwarta para order sa Shopee or sa Lazada, that's going to work. But for most of us, dili na siya work sa atong time. Ang organic fertilizer, acquire nimo siya bisan gamay ka og budget. So you don't have to panic or mag-worry kay wala kay money. You can find it anywhere, everywhere. Dili ka mo gastog dako. So recap lang ta sa atong gihimo pag first video. Atong gipakita ang pag-mix nato sa atong mixed garden soil. Breakdown lang ta sa atong nagasto. That's 180 per sack sa rice hull. Take note kanang dako kay nga sako ha. Niya 40 pesos kay nag-order naman ko 1 kilo. 30 pesos para sa delivery. So naaniabot nikabot ni siya og 250 pesos lang. Ato asad nga na mention sa atong first nga video sa part 1 ang lactic acid bacteria serum. Kung wala pa mo kita sa part 1, i-click lang ang icon sa pradapita dire. So click lang na siya para ma-route sa atong part 1. So unsa man di ay ang labs. So ang labs kay usa na siya sa mga i-consider nga mga probiotics. Actually mga bacteria na siya nga makatabang sa decomposition og daghan po na siya og benefits. Gani ang mga probiotics known na siya nga makatabang sa atong lawasad og sa mga hayop. So gigamit po ni siya sa pag-produce og mga organic fertilizer. Ang atong himuon nga labs nag-compose na siya sa rice washing kanang kinangkinilis sa linungag. Tapos ato sang sagulan o fresh milk. Ang uban sagulan og red horse kanang sobra siguro sa inom. Unya molasses kung maka-afford kag molasses. But for now ang atong gamiton is brown sugar. Now the key is fermentation. Actually na nako gihimo nga serum dito. Ana nako gi-ferment pero wala pa kaabot og 1 week. I think 3 days pa. Pero ato gyapon ipakita ang steps. Alright, so nanata sa beranda and tagalan mo na ko gamay og update sa atong gi-mix nga organic soil no pag last time. So man na siya karon, hapit na siya napuno kay sige og labay og mga basura, mga organic materials. As you can see natay mga eggs dira og kanang avocado. Shout out ko sa akong mga board mates nga supportive kayo, especially ni Sir Christian Guerrero nga siya gid pirmi ang maglabay diri og mga organic nga mga materials or organic nga mga stuff. Labi na ko magluto siya ayahan ni mga nilabay nga mga itlog og kani mga pakpak sa avocado. So sir, thank you kayo. Ang atong buhaton na pud ani same ang process. So i-crush na pud nato ng eggs later. Nya papuno na po nato siya enough nga ma-cover ang surface area sa babaw and after that tabo na sad. So pag mapuno na ni siya fully after we're gonna leave it at least a month or 2 months and then harvest na dayon ta. Atong sugdan ang atong pagbuhat sa atong lactic acid bacteria serum. Kinahanglan ta og rice cup o container. Pwede ra sad og rice cooker. Atong buhaton mag-measure ta og 2 cups og atong isodre sa calibrated nga container or rice cooker. Magbutang ta og 2 cups sa rice. Human butangan nato og tubig kutob sa ika-4 nga gauge sa atong container. So 2 is to 4. Duha ka cup and balik 4 ka cup nga tubig. Katawa pag maayo. Tuyo ka back and forth. Front and back. Pwedeng punan og tubig kung gamay ra.
then kutawan asad. Basta sigurado lang nga naa siya sa 4th nga guhit sa container. Kung 2 cups nga rice, 4 cups pod nga tubig. Isalin sa lain nga container ang sabaw nga imong nakuha dire. So sa ako nga situation, ako na na-transfer sa akong pikas nga container ang sabaw, ang rice washing. Kung gibutangan og tissue sa ibabaw, tapos gibutangan sad nako og scotch tape sa ubos. Pwede sad og rubber band. Butangi og date kung kanus-an nimo nasalin. After 7 days, imuha na siyang i-harvest. So mas maayo kung butangan pod nimo og date kung kanus-an nimo i-harvest. Be sure to store in a cool, dry place. So maura na ang step 1. Of course, shout out sa apta sa atong mga higala nga supportive kayo sa atong channel. Si Paolo de la Victoria of DLV Studios USA, Erica Kailim sa iyang biyahe ni Ika na siya'y lamian kayo nga Korean delicacies, Tong Gear of Respect Rastaware Apparels, Glenn Alcoriza for your aquatic hobby supplies, and Runa Alcoriza sa iyang mga cakes. Special shout out po ni Blanche, Naomi o ni Sir Christian Guerrero. Kung ganahan sad mo nga ma-shoutout mo sa sunod na to nga video, just comment down below. Don't forget to subscribe and click on that notification bell para ma-notify mo sa aba na to nga videos. Hangtod sa sunod nga higayon. Hasta la vista mga kauma.